May parehag siyang kadismaya si Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa Metro Cebu Water District MCWD so gumikan sa ilang serbisyo sa dakbayan. Gawa sa management offices, apan lakip na mga residential areas giingong na problema gyud pag-ayo sa supply sa tubig. Nang hinaot siyang mapasabot kabahin niini ang publiko ug mapahimangnuan sa tinud-anay gayud nga sitwasyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa Mandawi City Hall, problema nga makonsidera ang supply sa tubig. Hinay kaayo ug usahay wa gani gyoy agas sa mga gripo. Mao nga adlaw-adlaw nga maghatod og tubig ang fire truck sa BFP o bakaha sa CDRRMO aron mapundohan ang tangke sa building. Apan giingong magkuwang gihapon gumikan sa kadaghang mugamit. Matod ni Mayor Jonas Cortez, dili lang mga government buildings ang apektado apan lakip na ang mga residential areas. Mao nga nasagmuyo siya sa Metro Cebu Water District o MCWD. Ako disappointed kay ko sa kuan sa MCWD, no, nga di na gid sila makakuan. Daghan kaya City Hall, ang atong public market, ang atong sports complex, wa gid tubig. Nangayo og katinawan ang dakbayan kabahin niini. Hopefully, no, maka-explain sa ang MCWD sa publiko. Dako gyud. In fact, ang Mandawi usan ni sa pinakadako nga kuan sa MCWD. Apan daghan na gyud likramo, kaluoy Ginoo, no. Gipasabot sa MCWD, moabot sa 10,000 cubic meters ang nakuha sa ilang supply karon. Usa sa hinungdan ang pagsud sa tubig dagat sa usa sa ilang water source sa may Konsolasyon area maong naapektuhan ang dapit sa Mandawi. May advisory na sila sa mga konsumidor magpondo og tubig sagad kusog ang agas, magabii o kadlawon kay menos man ang mugamit. While we are rationing the supply, meaning atong i-balance ang distribution, puli-puli ang atong mga areas of paagas, we are urging our customers to really cooperate and store water. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.